Magkuan pa ko mag-video. Sky, pag-ilis na lang, Sky. Sky, di ka mag-ilis? Ate, pag-ilis na lang mo. Gusto mo mag-swimming? Oh, pwede na mag-swimming, oh. Silin, kami na. Silin, doon po, ha? Oh, you know what? You can get it. No, let's say. Nawagtang jud mi. Nakaduha mi ground round. Yagi-agian ra di ay namo. No, wait. I will change. No one will watch after you. Kay bauri siya day. Ate. Taste. Yeah, thank you. Wa mo nag thank you. Thank you. Sige, 1, 2, 3. Sige, lain na sa damo lingkod. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lain na pod. Ikaw na sad, Sky. 1, 2, 3. May! Ikay! Ikay mulit sa prayer. Gina Rain. Prayer. Ate. Kato ba? O sige, wow, you read. Okay, in the name of the Father. Sige, te. In the name of the... Let us put ourselves in the holy presence of the Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy body, through Christ our Lord. Amen. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Okay, Plate. let's start our festivities. Sige, mga una. Kuha na dito. Nagkuha pag tubig. Pagkuha na dito. Yehey, ate. Lead a prayer for me. Pero me si ate. Oh, siya. Ay, sorry. Siya pero me mo na yung papel. Ano sa ding last? Siya sa dato. Kano sa ganito ni? Last? Katong nangaon sad ta. Oh, ikaw sad to. Katong dito ta kamutis gikan. Ay, Oo.
Lead the prayer for me si ate. Okay, kita to yung gigutom. Ari na dire. Gino ko na. Kauna ko na dito. Ikaw na. Amo ka gigutom, sunod lang ako. Ikaw, ante. Asa na to? Asang notebook? Adira o? Ipirma na ka ni? Attendance. Kamu da. Naan. Kawan. Kamu inday. Nay attendance inday. Ikaw, Nis. Sige lang ka picture. Oh, may photographer. Ipirma na mo ni? Ah, wala. Kaysa pa iwa ka pirma. Humana ta anak ner. Na anak ka. Hala. Limutan ako nir oy dito di ay mo amo ko kapapalit. Na. Lagi sa kaligo ko. Lakaw na dito. Pagkuhan, na baso dito. Ipipis ang baso dito. Na. Ito na nga ligo ka. Kuha ni ko sa. Lakaw pa kuha dito. Lakaw na dapat magkuha ka. Ikaw pa kaon kung dili ka mo. Ako nga yung panitsa. Gatong mga silingan. Isa may naunang-utang mo. Niwaman tayo kutsara apa nang nakalimutan ng luwag. Ay, gamay na lang din. Abdi rin, yung muna lang iana. Ay, ganyan mo kamiton. Di asan ang tukot siya. Lakaw na may, pagkaon na